pangalan sa kadalanan sa Sugbo dili lang aron sa paghatag og direksyon, apan kabahin sa storya sa mga importanteng tao. Mao ba? Daghang sa kadalanan sa syudad ang mas karaan pa kaysa sa cityhood law na gipasigdahan ni kanhi Mayor Vicente Rama ni adtong 1937. Ang uban gikan pa sa Spanish colonial grid, ug ang uban ginganlan aron pasidunggan ang mga bayani, lider, pari ug manunulat. Pananglitan, ang Colon Street giila isip sentro sa downtown Cebu. Gipangan kini kang Christopher Columbus, isip simbolo sa pagsugod sa kolonisasyon sa bagong kalibutan. Bisan pa sa debate kung kini ba ang pinakakaraan nga dalan sa Pilipinas, nagpabilin kini nga kasing-kasing sa komersyo sa syudad. Dool niini ang Magallanes Street, usa sa labing karaang dalan sa Sugbo. Gipangaan kini kang Ferdinand Magellan, miabot sa Pilipinas ni adtong 1521, usa kapanghitabo nga nakapausaw sa dagan sa kasaysayan sa nasod. Apan dili lang ang mga explorer ang gipahinungdan sa maong pangalan sa mga dalan. Ang Leon Quilat Street nagpasidungog kang Pantaleon Villegas, leader sa pag-alsa sa 3 de Abril ni adtong 1898. Kini batok sa mga katsila. Ang iyang istorya na puno sa kaisog, mito ug sakripisyo ug nagpabiling simbolo sa rebolusyon sa Sugbo. Samtang General Maximum Avenue nga kaniadto na ilhan isip Mango Avenue, gipangalan kang Arcadio Maximum, usa sa nagpadayon sa pakigbisog alang sa kagawasan bisan human sa formal nga paghugong sa organized resistance. Dunay mga dalan usab nga napasidungog sa mga intelektual ug lider sa komunidad. Ang N. Bacalso Avenue gipangan kang Natalio Bacalso, usa ka manunulat, broadcaster o personalidad sa media nga nakaimpluwensya sa Cebuano journalism. Ang Osmeña Boulevard nagdala sa pangan ni Sergio Osmeña Sr., usa sa labing iladong leader sa Pilipinas ug dakong personalidad sa kasaysayan sa Sugbo. Samtang ang V. Rama Avenue nagpahinumdum kang Vicente Rama, gitawag nga Father of Cebu City, nga maoy author sa balaugdano na cityhood sa Sugbo ug usa ka dakong ngalan sa journalism ug literatura. Bisan ang gagmay nga dalan sa syudad adunay dakong kahulugan. Ang Balagtas Street nagpasidungog kang Francisco Balagtas, bantugang mambabalak na nagpasiugda sa Filipino vernacular literature. Ang Sikatuna Street nagdala sa ngalan sa dato nga nailhan sa Blood Compact uban ni Miguel Lopez de Legazpi, simbolo sa pakigsandurot ug diplomasiya sa unang panahon sa kolonisasyon. Ug ang 3 de Abril dili lang ngalan sa dalan, kundili pahinumdom sa unang dakong armadong pakigbisog sa Cebu batok sa mga katsila atong Abril 3, 1898. Busa kadaagi nato sa usa ka dalan sa Cebu, posible na wala kini mahibal-i nga naglakaw di ayta sa istorya sa rebolusyon, kolonisasyon, literatura, politika ug pag-ila sa pagkasugbuanon. Kay ang mga dalan sa syudad dili lang mohatag og direksyon, naghatag usab kini sa atoang identity. Sa edad nga 89, ang Cebu City wala lang mag-celebrate sa usa ka petsa, apan naghinumdum kini sa mga tawo nga naghulma niini. Mao ba?